Lahat ka sa lesson 4, page number 19. So, muna yung heartbeat sa atong Ginoong Jesucristo, mga igsoon, praise God, ang misyon. Hallelujah. Muna yung katuyuan ng atong Ginoong Jesucristo, may kanaog, o ang Diyos na Espiritu, may kanaog din sa yuta, sa kalibutan na nagdarasa, tawhanong kinaiya, aron buhaton niya ang iyang misyon. Namatod pa sa atong Ginoong Jesucristo, I must work while it is day. Sa tangadlawan pa, kinala magabuhat ko. Tumamot ang panahon sa kagabion, wala na makahimos pagbuhat. Matthew chapter 20, verse 27 ng 20, tagay mo sa dini. Kung bisan kinsay gusto mga hawd kaninyo, kinanglan, mainyo siyang ulipon, maingon nga anak sa Diyos o anak sa tao ganhin, dili aron siya pag-alagaron kung dili sa pag-alagad o sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Praise God. Dili sa kalibutan mga igsoon, lahi ang ilahang basihanan sa pagpangahawd. Kung ikaw maglalamon, kung ikaw professional, kung ikaw kwartahan, praise God, isipon ka lang ang labaw o hawd ka. Praise God, niya ikaw nakay mga ulipo, nakay mga sulubuon, magmandar-mandar ka, muna din sa kalibutan na panbali sa atong Ginoong Jesucristo. Ang atong Ginoong Jesucristo gusto siyang mga hawd ta mga isuningon ng mga Kristohanon. O ang pagpanghawd na ito tubangan sa Diyos nga mahimo ta ulipon alang sa tanan. Mahimo ta nga sulubuon alang sa tanan mo na inumduman nato mga igsoon. Praise God, hallelujah. Atong isipon, ang atong kaugalingon nga kita ulipon sa Diyos. Kaya kung makasabot ka nga ulipon ka sa Diyos, andam ka mo alagad sa imong kaigsuunan. Andam ka mo paubos sa imong kaigsuunan, kay dunay kay agalon, dunay kay hallelujah, mas hawd pa nimo. Maunta na maghari sa iglesia mga igsoon. Praise God, hallelujah, nga makasabot nga kitang tanan mga ulipon ni Kristo, ang tinuod na ulipon mo serbisyo, dili aron magpaserbisyo. Hallelujah. Muna hinungdan nga kami mga pastor, mga kaigsunan, amo ginang ipangayo sa Ginoo. Nga misunod man may aming mga tawag o mga muluhaton na kutob sa among marangan mo serbisyo din may mga igsoon. Ako pa mga kaigsunan, mahiubos ko kay nari sa mga problema, nari sa panginanglan, ako na mahibawan na ito sa among mga elder. Unya, kung ngayon wala man mo manawa, ngayon wala man mo mag-chat, maikog minimo pastor kay busy kayo ka. Praise God, ayaw mo kaikog sa pastor. Hallelujah, kay 24/7 ang among serbisyo mga igsoon. Dili ni mga trabahantes gobyerno 8 hours na among duty. Praise God, hallelujah, tungod kay among giilang kami. Ulipon ni Kristo, kinahanglan mahimo sa ninyong ulipon sa tanang paagi mga igsoon. Sa inyong mga balatian, sa inyong mga problema, sa inyong mga panginanglan. Hallelujah, gawas kong wanami ka. Financial lumi katulong na panay palumi nga sa mga pag-ampo, doon ay dakong kahimuan mga igsoon. Hallelujah. Praise God, tungod kay kita nga mga gitawag sa atong buhay nga Diyos. Gitawag ta aron mahimo nga panalinan sa atong Ginoong Jesucristo. Hallelujah. Nga pagkaulipon nato nga sa atong kaigsuunan tungod kay kita mga anak man sa atong Ginoong Jesucristo. Dili lang kaulipon sa atong local church sa pagkinalan, mahimo sa kaulipon ngadto sa mga taga-gawas mga igsoon. Praise God. Mag-uol ko nga, makadungog ko nga natin mga pastor nga. Ang uban nila,
Niabot sa barangay, kaya nilang silingan, iyan na kaaway ko. Lain magkainin na ko na. Lain magkainin resulta ha. Naabot sila sa barangay, kay di barangay sa isang silingan. Wow! Saan lang taon na pagkahimaya ni Kristo? No? Di natin na praise God, hallelujah. Kanang kinaiya mga igsuon, ang butang sasahinugan, basikan pastor po mga igsuon, magi daw-daw, dunia. Basta kayo na muna na akong tulungan, muna yung pastor mga doon, masusiyon sa nato, waman sa tulad, murag gilainan sa tulad, susi mga igsuon kay praise God. Kung mahimo, mangguli mo man si Kristo doon mga kaisunan na kung magkasala ka ni yung igsuon sa mga kapito, kinapasayuon mo sa kapito. 70 times 7 pag yun, ipagpasayin. Praise God. Hallelujah. Muna nga, kinangan atong pangayuon sa binatong paningkabutan nga mahimo ang ulipon sa tanan dili lang sa iglesia sa Dios kung dili bisan pa sa gawa sa iglesia sa Dios mga igsoon. Kung sa inyo nahitabo mga igsoon sa pag-ulipon sa Panginoon si Kristo alang sa magkalag Matthew chapter 9 verse 38 o sa pagkakita niya sa panahon sa mga katawan na luoy siya kanila kahit sila nga libog o na nagsubo sama sa mga karnero na walay magbalantay o na ngayon siya mga tinun handag kahanong takalihon apan jutay ra ang mga mamumuong busa pangabuyo kamo sa Ginoo sa anihon nga makapadalaon ta siya mga mamumuong ngadto sa iyang anihon. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Mao ni bugat mga igsoon. Praise God. Nga buluhaton alam nato nga mga katawhan sa Dios. Gisugo ta sa Ginoo nga mga muyo ngadto sa langit ng Amahan nga magpadala siya mga mamumuo kay jutay na kaayo ang mga mamumuo. Ang atong Ginoong Jesucristo naluoy siya sa mga katawhan mawala sa kamatuoran kay sama sila sa mga karnerong saab mga igsoon. Mga karnerong tukpunon. Hallelujah. Sa mga mananap ng mga wild mga kaigsuunan. O sabi ang tao nga wala diya kang Kristo. Tukbunon siya sa kaaway mga kaigsuunan. Praise God. Usa siya katao nga walay makalaban niya. Walay makatabang niya, walay makaproteksyon. Hallelujah. Kay bugtong nga atong buhay na Diyos mo atong dalampanan mga igsoon. Kung wala ka makakaplag sa kamaturan, kung wala ka makaila sa atong buhay na Diyos mo atong kay proteksyon, wala kay manlalaban. Kung sabi yung si Ginoong Isus, pag-ampo mo ang langitong Amahan magpadalag mga mamumuo. Mo na pre-request sa atong Ginoong Jesucristo. Praise God. Dinhi nato makita kung unsa niya ka lawom sa paghigugma sa mga katawhan. Kay ang mga magtanan mga katawhan magtutuo ka dili magtutuo ato kaniya. Praise God. Ang imong gininhawa na sa Dios. Yes, hallelujah. Kaya sa pag-umol sa Diyos sa tao, iyang giginhawaan ang iyang giumol malapok na imong buhin ka lang. Busa, naamana sa lagi sa Ginoo, wala ang ilang ginhawa, gininhawa na sa Ginoo. Praise God, bisan pang imong mga anak, nga wala pa sa Ginoo. Ayaw pagpakawa sa paglaom kay samtang na ginhawa pa na sila. Buti pasabot, hallelujah. Doon na pa'y Diyos dahil sa ilang kinabuhi. Kaya ang ilang gininhawa, mo kinang Espiritu sa Diyos nga gibuga o gihuyok nga Diyos matag-usakan nato mga igsoon. Praise God po sa kinahanglan makabatuntag kanuoy, makabatuntag kahangawa, makabatuntag hallelujah o gabukaton. Nining mga
tawhana nga atong nakita nga naglatagaw, walay paglaom, walay kasiguruhan. Praise God, hallelujah. Wala sila'y kadampan mga igsoon. O praise God po sa nagkinahanglan kinig mga katawhan nga makapatsyan sama sa gibatsyan sa atong Ginoong Kristo. Praise God, hallelujah. Nga matupanin niya ang panon o ang pananaon mahimong maabot sa usa ka purma, sa usa ka pananaon sama sa nakita ni Pedro sa diyang nakita ang habol nga gituntun. O namingon si Pedro, yun ang Ginoo, Pedro, kumaon ka, pag-ihaw kay si Pedro nagpuwas sa mga ison. Apalingon si Pedro, Ginoo, wala pa gayud ako'y nasunod sa akong ginawa nga mahugaw. Umingon lang atong Ginoo ayo, hingad di ka na sila mahugaw, kay ka na sila, di ka limpiyuhan na. Ang buting pasabot mga kaigsunan, praise God, hallelujah. Kitang tanang mga katawhan nga naning kalibutan na karon. Kita gikabayran na, gikalimpyuhan na ato sa cross sa Kalbaryo, pinagis ang bililo dugo. Hallelujah, gibayran na ta. Busa, ayaw sila pag-isangkway. Ayaw sila pagtamaya. Nga matod pa sa mensahe kagabi, praise God. Kung doon na may makasasala nga mabot rin sa simbahan, hangpa siya. Kung doon na may backslider o bisan nagsikip simba, pero puno pa sa bisyo, praise God, hangpa siya. Doon ang bisyo, apan higugmaa siya. Hallelujah, nga naghimo sa bisyo. Kaya ang gugma sa Diyos, alang sa batang usa kanato, ang Diyos dahil na nagdumot sa sala, apan na higugma siya sa makasasala. Wala pa yung perfect na ito, ang kalimutan na may so, kanya pumanta din. Wala pa karapitsura mga iso, may bawa na nagmahimpit na kasama na ino kay mawa kanila kalit. Praise God, apan sa tangapatan ng kalimutan na. Kanunay ta na ning kamot sa matang adlaw, kanunay ta na ning uha, kanunay ta nga nagkibisog na ning kaluwasan. Hallelujah nga atong nabatunan. Busa sila usab na kinahanglan mga igsoon o kaluwasan sama sa atong nabatunan. Praise God, hallelujah. Ayaw sila gamiri mga igsoon. O disimpa naman sa nitawhanan eh, pakauwa. Praise God. Dili na pagpakauwa iso nangita na siya sa kamaturan. Agako nato sila, tudluan nato sila. Hallelujah kay sila na kinala ng Diyos. Tingalita na sila tungkol sa kadugan na way simba-simba, wala kagwanta sila mga problema o kalistanan. Nalingkamot na makatog simbahan, nalingkamot na siya. Hallelujah, mahibalik na sa tilang sa Ginoo o napakabot sa simbahan o imutagad niya. Hindi na siya upalik mga iso. Praise God. Hindi ba yung mga mubiya ka sa Ginoo? Praise God. Busa kinangan ato silang tagod, ato silang abi-abihon. Kay kitang tanan, hallelujah, gitawag sa atong buhi nga Diyos. Kinangan doon natin kasing-kasing mga mahigugma kanila. Doon natin kasing-kasing maluoy kanila. Mubati kanila nga sila ana sa kahimtang nga dinawdaog sa kaaway. Ana sa kahimtang nga tiyaw-tiyawan sa kaaway, kilimbungan sa kaaway. Nga matod na Apostol Pedro, praise God, si bisan kinsang makasakmit sa usa. Hallelujah, nga naa na diha sa ganghaan sa impyerno, siya nakaluwas o kinabuhi. Paningkamutan na ito mga isuon, praise God, na masakmit ako sila. Matod pa din si Jesus, nakakita sa mga panahon sa mga katawan o siya natandog o naluoy. Hallelujah, kasing-kasing sa misyon mao kung diin nimo nakita ang panginahanglanon o gibati nimo nga kinahanglan nimo buhaton ang usa ka butang. Praise God, hallelujah. Mao kini ang pagbati mga igsoon.
Praise God. Mubati tao kalo nga to ng kanila. Kinalan mubati tao kabubaton nga to kanila. Kinalan mubati tao mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. Wato sa mga tao nga. Giguyod sa kaaway. Padulong sa pagkahinokman sa silo. Ayaw Panginoon, bahala na sila. Luwas na bitaw ko. Bahala na sila. Bautismado na ko sa pangalan ni Jesus. No. Kasi Ginoong Isus na daingon. Praise God. Hallelujah. Nang sa nga dili mamunga pangaputlon. Hinumduman nato ni unang-unaon ko nato ni kay pulong ni sa Diyos. Yun ang ginumahanaw pang langit o gamyuta apa na yung pulong mga pagpili sa kulay katapusan. Siya ang ulong niya na apan ang sangang mga pamunga. Iya pa kining pangalimpyuhan. Iya kining atimanon. Aron mamunga pagdaghan. Hallelujah. Kaya ang Diyos malipay. Na kita mga pamunga. Iya saya katubangan mga ito. Praise God. Atong hinumduman. Ang ginoo sa atong Ginoong Jesucristo. Kung kita mamunga. Puglunta. Pila naman kakatuig nag-enjoy sa presensya sa Diyos. Pila naman kakatuig at iman sa Ginoo. Sukat sa imong pagkakanibert, pila na katuig na muna sinatan ng Diyos maayo sa imong kinabuhi. Para pangutanan nakapamunga ba ka? Doon na ba'y usa, hallelujah, unuha kay mong dadala niya sa Ginoo na sila malipayon sa sama kanimo. Kailangan kapragan ang kaluoy sa Diyos. Na sila malipayon sa sama kanimo. Kaya ilang nailhan ang Diyos sa mga bugtong manluwas na mga atong Ginoong Jesucristo. Dili ba ka nag-enjoy lang kasi mong pagalingon sa mga panalangin sa Ginoo? Dili ba ka nag-enjoy lang kasi mong pagalingon tungkol sa pagkabayo sa Diyos? Uwa ka rin pagtagad na ito sa uban mga ito. Ato ning trabaho. Kaya giluwas ta sa atong Ginoong Jesucristo aron mamunga ta. Hibaw ano man ninyo na hinumduman pa ninyo katong gitagaan og 5 ka talanto, na usa 3 ka talanto, na usa ka talanto, o katong gitagaan og usa iyang dilupong kay nahadlok siya akong iyang negosyo basig mawala ang kapital. Praise God, apan sa paghusay na nasuko ang atong Ginoo sa kuhaan ng akilihatan niya. Tapunan o gili kasaligan nga ulipon. Ihatag na nito akong itagaan o laghan. O kapusan na siya o iit sa mato sa linaw ng kalayo. Linaw ng kalayo ang silot ng iso. Kung sa itawag sa Ginoo ni mo, di ka magsulwi, tapunan o gili kasaligan. Kaya kining kaluwasan nga iyang ihatag nato mga igsoon. Wa na mo labaw paningin. Amen. Wa ikapaylong sa labi og bulawan mga igsoon. Wa ulabaw sa kaluwasan nga iyang gigasa nato. Gusto nang i-invest nato ni. Gusto niya manakunta. Gusto niya makadalata. Hallelujah. Kaya kining kaluwasan nga iyang ihatag pa nato. Iyang hindi makamatsyan mga igsoon. Yes, tanawa kung gito sa atong Ginoong Jesucristo. Bisag na sa pag-anto sa cross, nagtinga na siya. Ang doon ka mga kawatan na siya, dautan na siya isip kakilid. O ang usa, mituo niya. Ang usa, nagpaubos siya ang kaugalingon. O mingon siya, Ginoo, kung tuwan niya ka sa imong paraiso, lumlumi ba ako? Amen. Sa iyong gingon, karon dayon o kakanako sa akong praise. Yes. Bisan sa bakba sa kamatayo, nakakonvert pa siya talag ng banso. Ito sa ibalibad, hallelujah. Praise God. O gusto sa Ginoo nga makita ninyo kanato. Ngano natay kasibot, hallelujah. Nga bahala na nga tungitisan, masuko, dili magtingog, dili mo dawat, o dili siya, mutagad na to, basta atong gikasugilon ang pulong sa Ginoo. Di ka na pag-auko pagka, hallelujah. Palingan sa iyang kalag, kaya mo na siyang isugilan, mga iso. Isugilon na to ang pagkamaayo sa Ginoo. Isugilon na to, mawala na yung Diyos sa manuluwas ang ato ng Ginoong Jesucristo. Isugilon na to, mawala
kalinaw o kalipay mao lang ang atong Ginoong Kristo. Ato silang inon, labi lagi panananginan ka na sa Ginoo. Ato lang inon nga ang kalinaw, kalipay, wala les kadagaya, wala sa mga butang, wala diya sa imong mga natigog nga bahandi, apa na tinuod na kalipay na sa atong buhi. Praise God. Hallelujah. Ina siya nga. Hallelujah. Praise God. Kanang imong nabatunan karon kutob lang na aning kalibutan na. Kanang imong nabatunan karon ibilin na na nimo aning kalibutan na. Apan kung si Kristo mo imong mabatunan, dadon kaniya ato sa iyang pulianan. Dadon kaniya ato sa kiyatian nga walay katapusan. Hallelujah. Praise God. Kaluyan nato sila mga igsoon. Praise God. Patiyon nato kung unsa uli ang mahitabo nila kung sila pagasilutan na sa Ginoo. Praise God. Sama sa mga apostolis, mga igsoon, nga sila nakasabot o nakatugkad, hallelujah, sa kabukaton sa atong Ginoong Kristo. Sa ilang pagkuyog-kuyog sa atong Ginoong Kristo, nga ilang nakita nga si Ginoong Isus, huwag pinalabi. Bisan unsa kadautan, bisan unsa ka makasasala, bisan unsa niya katikasan. Praise God, hallelujah. Managsama ang iyahang pagbati mga igsoon. Ngadto kang sakiyo, ngadto sa usa ka hanlot, sama sa mensahe kagabi. Praise God. Wala siya gisalikoy kay siya ang Diyos mga igsoon nga nahigugma sa makasasala apan nagadumot siya sa buhat sa masala. Praise God. O tungod kay nasabtan sa mga apostolis, ang mga apostolis mga igsoon, sila usab nakabaton og pananaon, sila usab nakabaton og pinitik sa ilang kasing-kasing alang sa misyon. Praise God, nga wala nila sabayan mga igsoon. Hallelujah, ang mga trahinsya nga ilang yatubang o sila, praise God, nagapamuhat niini, sila nagatrabaho niini, sumala sa tawag sa Diyos sa ilang kinabuhi. O nasayon ba mo mga igsoon nga kita natungkod man sa patukuranan sa mga propeta o sa mga apostolis? Kung ang mga apostolis nagabuhat ining matinunaanon, makustanon, kung natungkod kaniya atong pangayoon sa Ginoo, kamubuhat sa daring matinunaanon, kumubuhat sa daring makustanon, alang sa wala ang sa atong buhi. Hallelujah, wala nang ikarigalo sa Ginoo. Mga tayo nag-abot na sa maong husay. Nag-abot na, praise God, hallelujah, sa papangatubang at kaniya. Na kay matudlog Ginoo, na ako'y mamong nadala Ginoo. Salamat sa kaluwasan niyo mong ihatag ka nako. Sila sa Ginoo, pinawag nimo. Ako sila Ginoo, hallelujah. Nga niwalihan, disugin na nimo. Diya sila karon Ginoo, kauban ako. Manilod na naon mga igsoon. Kung 20 ka nakatuloy na nalagad sa Ginoo, ginakanpit pisag-usang sa imong 20 katuloy. Sama na ka sa kahoy nga igira. Manindot tayo, labong tayong mga dahon. Kung ginagdungol sa atong Ginoo, kay gigutom siya. Ngunita siya o bunga. Apan wala siya nakita. Umiyo na Ginoo, sayang ang tambok sa yuta. Ang nagkakaon siya ni o wala siya nahatag mabunga. Sa iyang gingon, dili ka na makapamunga pa. O pag uli nila, balik nila gikan nag-evangelize, nag-evangelism sila sa mga apostolis, nagiyan nila itong kahuya, nalaya na. Kumayon ang mga apostolis ko, nalaya man ang kahoy. Praise God, apar dunay laing kahoy, igira mga igsoon. Nga nakita sa atong Ginoong Kristo, paghapoy bunga. O samtang nag-stand-out siya, ngulay bunga ang kahoy igira. Yang ginan katulad atiman, putla na lang siya,
Wala man ni siya silbi, kaya wala siya bunga. Pero ang nagatiman mo, Ginoo, Senyor, tagay ko allowance, tagay ko panahon. Nga ako siyang atimanon, akong bukalon, akong abunuhan. Basin pa niya siya maunga. Hallelujah. Praise God. Kung sa man to siya mga igsoon, nagsimbolo na sa usa ka tawo nga liluwas na sa Ginoo. Nga doon ay pastor nga bantay niya. Ang pastor nga doon ay nga nagbugkal, hallelujah, sa yuta. Hallelujah. Ngayon nagtamanan kanunay nga nag-apuno kanyo pinagi sa pulong sa Ginoo. O kanunay may napaabot, naunta doon na kayo mayon na nagkapit sa Ginoo mayon, pastor. Salamat sa Ginoo, ang akong silingan, ang akong pariente, may desisyon sa pastor na magpabautismo. Nila siya may kuyong na ako sa atong simbahan. Muna dihuwag sa pastor. Hallelujah, kaya nga mo mga pag-ampo, makitang tanan himong mga ngapit mo kalag, makitang tanan mo pati sa mga kalag na nagpapanulong sa kalaglagan, makitang tanan, mamunga, tumangan sa atong buhay na Diyos. Malipay ang Ginoo nga naluwas ka, nga nituo ka kaniya, mas na daw malipay siya, nga nung napailaing maluwas, pinali ka mo, kay mo na iyang katuyuan mga iso. Mayon sa paulakaw ka mo sa tibok kalibutan o iiwanin ninyo ang mayong balita. Baka magkita mga silingan, di lang tabato mas tibok kalibutan mga iso. Praise God. Hallelujah. Mga kaisunan, daghan silang nagkulak. Hallelujah. Namusulti ka na ito kanina. Huwag ikaw mapriso sa pagwali mga iso. Wala po'y bayad kung mawali ka. Bulihan ko siya. Kami mga pastor, mga iso, nakatiman naman ninyo. Na Biblia nag-ingon man nga karnero o mga anak o karnero. Sa sinugdanan, pitigilan mo wadwad ang mga anak o karnero. Prosigyo mo gapon, parang sige gapon ng mga iso po. Mas nilot kadaghan mo, tabangan ninyo yung pastor. Mga yung guidelines sa pag-Bible study, mga yung mga notes. Kaya kung muntak na mo niya, pastor, tagluig Bible study itong ako. Silingan, kaya magpa-Bible study, nang upa po yung pastor, ang ako igsuon, gusto na magpa-Bible study. Tagluig, pastor. Na, mga itong pastor yung taon, maunsan na. Praise God. Bira-biraho na lang may suod. Ang nito na pastor, kaya magpabautismo. Wow. Nakasabot siya, pastor, sa pulong sa Ginoo. Akala. Hallelujah. Muna akong kalipay mga ito. Tanawan ko ninyo ang mga apostolis na giluwas atong Ginoo. Giunsa nila mga ito sa paghalad silang kapalit mo. Kung sa ako naging kayo mo, tagani ha. Ang atong pundasyon o ang atong kahilitan, mga kaliwatan sa mga propeta, mga apostolis. Ano yung mga ito? Ang mga apostolis yung sunod sa atong Ginoo si Kristo, miwali, huwag kahadlok, huwag pagbraduhan, silang tanan di pamatay. Praise God, salamat Ginoo kung mga ito kita paros din, ginagawa nito. Wala pa man natin din mga kaisunan di bunalan o di papriso, pero sila di pamatay. No? Si Matthew, sa Matthew suffered martyrdom in Utopia, killed by a sword, sword wound, mga kaisunan, namatay sa pinag-isa sa mga espada. Praise God. Gitig pa si Matthew. Tingali. Pilang adlaw niyang antos. Was mo sa ibadag hospital kay Pastor. Magana nila. Pinagi siya pag-antos ang samad. Namatay siya. Wala siya magmahay. Kaya nakahimalo siya. Masya. Hallelujah. Nakina sa matukod na Diyos. Gitigpas. Pinagi sa espada kamatayo ni Matthew. Tungod sa iyang pagpangalagad sa tubuhin na Diyos Mark. Dahil in Alexandria, Egypt, after being dragged
by the horses through the streets until he was dead. Si Marcos, gipaguyod sa kabayo, gitagpisik. Gipaguyod hangtod na siya namatay. Ingon ani, gibuhis nila lang dugo tungod sa ilang ugmas atong Ginoong Kristo. Yes, ingon ani ilang mga pag-antros mga iso. Ingon ani ilang pagtahan sa ilang kaugalingon. Praise God! Hallelujah! Si John faced martyrdom when he was burned in a huge basin of boiling oil during a wave of persecution in Rome. However, he was miraculously delivered from death. Si Juan mga iso, gilunod sa awa nga puno sa mantika nga nagbukan. Himong Chicken Joy. Pero sa iyo, sige, mawagkana yung gusto. Andang pumulawa ka na kay akong kailangan ng Diyos. Maayo kayo sa akong kinabuhi. Pero sa naitabo ni John, huwag siya mamatay. Huwag siya mamatay sa mantika. Ikuha na lang siya. Ilang ikuha na ipriso nga ito sa island o Patmos o sa kagamay isla sa dagat. O dito si Juan nakahimo sa pagsulat sa libro sa Revelation. Kaya dito sa isla ang Diyos nagpadayag niya. Nagkiksulti niya kung sa nahitabo sa ulahin ng mga. O si Juan namatay sa malinawang kamatayon sa kagulangin. Kaya iyang dilabang ang kamatayon, wala itugod sa Ginoo nga siya magpirito. Kung ano yung nagyadian mga iso, yung kita, yung ira lang kita, murang masuko na ka. Pentecostal, mga koloro na. Masuko na dahil ta. Praise God, kung sila ipagdako. Palimpas, ipaguyod sa kabayo. Prito. Ilang ditawag kini mga isuon. Kaya nakaila sila sa Diyos sa ilang kalakaran. Kung mainan lang ka nato si Kristo pag-ayo sa itong kinabuhi. Di nila nato sa ilhong panahon sa itong balatian. Di nila nato sa ilhong panahon sa itong panginahanglan. Apan hinuula ko siya Diyos sa kinatibukan natin mga isuon. Kung ato niyo natukan, kung ato niyo masaktan. Kita mo ulaw ng buwan, kita mo ulaw ng musikilon, kita mo ulaw. Kaya mo barog, hindi mo ang kamaturan. Kaya atong Diyos ay nagkakan. Mo ay matuod na Diyos, wala ilain ka gawas sa buwan. Hallelujah! Si Peter, he was crucified upside down on an X-shaped cross. According to the church tradition, it was because he told his tormentors that he felt unworthy to die in the same way that Jesus Christ had died. Si Pedro, ilang bilansang sa cross na pinatuwad sa nag-X na kahoy. Ingon si Pedro, kung mawag nila yung isilot ako nga kamatayon, ilan sakto ninyo sa cross. Ayaw ko ipakasama sa akong Ginoo kay dili ko ang ngayon. Asan tubig? I-X ang kahoy ay patuwad ko. Excuse mo, Daddy. O dito siya. Di patuwad mo isoon na ginahinay o kamatay. Patay mo pinakaoras kung saan siya namatay. Yun ala ang atong Ginoong Kristo. Hallelujah sa pag-thank. Kanakos ka dyan at sultan. Hallelujah. Yun ala ang ilanggi. Payat o ilanggi. Buhi sa ilang kaugalingon tungod sa atong Ginoong Kristo. Sa kusugutan sa nini mga ison, kining mga putanga, muabot ni sa ulahing mga adlaw. Kung saan damo na ito itong kaugalingon, madili na ito ilimot ang atong buhay na Diyos. Na kung itugod man din sa Ginoo, sama sa paglikon sa mga apostolis, likonon o sa pitaniya. Kaya kining awasa, malumanabay, kining awasa, manugtara, apa yang lawas sa liyandang sa Ginoo, hangtod sa mulay na tapusan. Ayaw ka mong
Si Santiago, mga igsoon, the leader of the church in Jerusalem. Si James, mga siya ang unang pastor sa Jerusalem, was no longer 100 feet down from the southeast pinnacle of the temple when he refused to deny his faith in Christ. Yung mga pastor si James, si Santiago, gidakop siya o bingon, ilibon ka ng imong Diyos! Ayaw na na siya iwalay! Luwas ka! Ayaw na na iwalay ka ng pulong Isus sa imong iglesia nga di Gundumala. Pero si Juan, mga igsoon, magpapugong. Hallelujah! He refused sa ilang gingon, mga kaitsunan, pusa itala siya sa pinakataas. Mato sa atok 100 feet plus, mga igsoon. Mga 50 naman silang atok. Alisong taas pa ganit, kaduhaon pa rin atok aning simbahan. Kihulog siya. O kay wala man siya mamatay, mga igsoon, ilang itiwasan pinagi sa pagpunal-punal. Magkakataas na. Pero ipakita sa Diyos nila nga di mamatay ang iyang alaga. Ako pa gani mahugan, doon ka pakatas, patay mo gani. More than 100 feet, ihog si Santiago. Huwag mamatay, ilang itiwasan, ipunal-punalan nila mga iso. Ingon anak, kadayhard ang mga apostolis atong Ginoong Kristo. Ingon anak sila kalunod patay sa atong Ginoong Kristo. Unta kong tubo sa mga itong pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Na kung doon na may mga pagtamay, mga pagbebi, atong ikalipay, kaya kinakot katumanan sa kasulatan, na mga Panginoon Sus, sa mga pagkatamayong tungkol sa kungalan, kamo yung isinipo tungkol sa kungalan, ang pagpaglipay kamo, kaya ang inyong ganti mo ang inarihan sa mga. Ang ayang maglipay kay Duna tayo luna sa gingharian sa lahat. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Praise God. Si James the Great, son of Zebedee, was a fisherman by trade when Jesus called him to a lifetime of ministry. As a strong leader of the church, James was ultimately beheaded at Jerusalem. Si James, mga isun, praise God, anak ni Zebedee, nga gitawag og labing dako, pasabot, maisog nga tao. Praise God, ipatay pinagi sa pagputol sa iyang liyo. Mao sabi ang iyang giabot na kamatayon. Nagkalandain ng kamatayon si Bartolomeo, also known as Nathaniel, who was a missionary to Asia. He witnessed for our Lord to present-day Turkey. Bartolomeo was martyred for his preaching in Armenia, where he was whipped to death. Hallelujah. Si Bartolomeo, mga igsoon, ang iyahang agian siya kamatayon, bunalan na siya, mga igsoon. Praise God. Sige siya latos, siging latos, pagkahapdos o pagkasakit, pagkangulmul siguro sa mga sa bunal, mga. Pero wala siya musulit. Wala siya mga hindi na ko wala sa akong Diyos. Wala siya kung ano na ko sa pagwalin sa akong Diyos. Pagdilawak niya tanan ng mga bunal. Hangtod na bugtuan siya sa kinabuhi kinakailasa sa Diyos na iyang kalagaran. Mao kinilang isakit o mao kinilang isangkutan, mao kinilang isangkuan. Hallelujah! Si Tomas was stabbed with a spear in India during one of his missionary trips to establish the church in the subcontinent. Si Tomas, hallelujah, katong mingon nga, gisugin lang sa mga apostoles na Tomas, nakita na mo ang Ginoo. O niya mingon si Tomas,
di ko mo to, gawas lang kung ako tuslong ang umtudlo sa iyang samad sa kilid o sa iyang mga kamot o sa iyang mga apostoles sa katigong sa usa ka panimalay na nagabiyo na ubang si Tomas dito nga ang Ginoo o ngayon nga ang Ginoo Tomas niya ako ituslo ka imong tudlo sa akong kilid. Tomas, my Lord and my God. Ngayon ang Ginoo ito wala ka Tomas kay nakita mo ako mas bulahan ka to ito o wala makakita kasi nakakita mo ito. Praise God. Hallelujah. Apan si Tomas mga igsoon, pagkailan niya sa Diyos, siya nahimo nga usa ka maisog nga magwawali. Siya nahimo nga usa ka maisog nga mensahero. O si Tomas, di patay pinagi sa pamangkaw. Mao ka na kamatayon nga nagyan ni Tomas. Pinabay sa ubang kao mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Si Jude Judas was killed with arrow when he refused to deny his faith in Christ. Praise God. Muli rason mga igsoon di pang nakop sila. Ilimod na nga imong Ginoo ay nangyawali. Unda nga anak. Dili ka na mo patyon. Apan, hallelujah, si Judas madili si Iscariote wala din sa mutuman o nagpadayon siya busa ipana siya mao sa ang kamatayon ayang nasukatan o nagian mga igsoon. Praise God. Si Matthias, the apostle chosen to replace the traitor Judas Iscariot was stoned then beheaded. Si Matthias, gibato siya, ilabay o bato, ulit dipugutan sa iyong liog, mga nakamatayon na iyang nasugatan. Katapusan sa Apostol Pablo, ang mga apostolis sa mga hintel, Paul was tortured and then beheaded by the evil Emperor Nero at Rome in AD 67. Paul endured a lengthy imprisonment which allowed him to write his many epistles to the churches he had formed throughout the Roman Empire. Si Apostol Pablo dugay ang ilang ditiner sa bilangguan. Ilang Bartolina. Apan dito Ginoo nakahimo si Apostol Pablo ug daghang mga sulat ngadto sa mga magtotoo. Praise God. Hallelujah. Nakasulat sa daghang mga libro. Wala ni gikaguol ni Paul. Wala si Paul magbinatay na siya ni Bartolina. Apan malipayon sa nagasulat sa mga libro sa pagdasig sa ato mga kaisunan sa mga taga-Pilipos, nga to sa Ipuanon, nga to sa hallelujah, taga-Galasya, mga igsoon. Pagkat sa mga libro nga nabuhat kaya di kalipay, praise God, ang papakit-ambit sa kasakit sa atong Ginoong Kristo. Kung si Ginoong Isus di pakaulawan, di tamay, o isakit, pinagi sa latigo, pinagi sa korona nga tunukon, o pinagi sa pagdughang sa bangkaw, mausap kinagibati sa mga apostolis. Unsa man kanato karon, hallelujah, praise God, wa ta masayod mga igsoon. Ano sa mabot ang rapture? Apan samtang wa pang rapture mo trabaho ta mga igsoon. Iwali ang pulong. Ayaw kahadlok. Ayaw paghunong. Ayaw paghinom. Isog-inom ang atong Ginoong Kristo. Doon na lang freedom of religion. May suli na basta-basta takpon, persoon, pinagilan sa imong pagwali. Dili sama kanila kanito. Musa itabi si Ginoong Isus. Isugilon siya. Kining-inong atubang karon. Pentekostal na ni. Dili na ni mo sukol. Praise God. Dili na ni mo baos. Kay nangalagad ako sa akong buhi nga Diyos. O ako anda nga mo pasayo. Kang bisan kinsa. Hallelujah nga mga butang-butang ka na po. Atong isugilon nila mga igsoon ang atong kasing-kasing puno na sa pagigugma, puno mga igsoon, praise God, hallelujah, sa pagkamanuluyon nga ito kanila mga igsoon. Church, ako lang ipasa nyo nagyan sa mga apostolis nga sila mga tao
Praise God nga nakasabot o nakaila sa Diyos kailang galagaran. Kung sa kinanglan ta masabta nato, may halos ang dato si Kristo sama sa ilang pag-ila. Anong walay makababag sa atong pagwalit, pagsugilon sa pulong sa Diyos. Ang ampo sa Ginoo sa wali mong pagsugod sa mga istorya. Kaya ang pagsugod na may isod mga isod. Yes, praise God. Pangayo kaalam sa Ginoo. Ginoo, akong silingan, akong isod. Kung saan man ako pagsugod ng istorya na Ginoo. Nga ilang masabday mo pulo na bilis na masuko. Pakayuan na sa Ginoo. Tagaan ka sa Diyos o paano. Tagay ang Diyos o panahon. Hallelujah. Kaya ang tanan na mga titiyal sa Diyos na nato, dunay bahin ng Ginoo. Kaya mga dunay bahin ng Ginoo sa lapiano. Praise God. Mangayo sa bahin ng Ginoo sa oras na yung gihatag nato. Mangayo sa bahin ng Diyos sa mga adlaw ngayong gihatag nato sa Domingo gani. Praise God, hallelujah. Tulo upat ra ka oras ang atong simba gikan sa alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Ako ba magsugod ka nila alas 9 o na ko alas 12, tulo ra ka oras. 24 hours na sa kadlaw. Unyag, magtay pang pastor, buwan na alas 12:30, magbagumbong na. Eh, dugay kayo mo man ng waliha. Imagine na. Tanawa na mo ni. Hallelujah. Hindi na ito masabdan ang Ginoo ang kanang itawag mga igsoon. Matugan ang Diyos sa itong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Bahala lang. Nagbalik-balik na lang. Wali si mong pastor, kasi senior na siya. Ay lang pagbagot-bot. Praise the Lord ng yapon, kay pulong na sinuya iwan. Yes! Kaya kung hilong na ka, ako na kayo kayo katabang na nang panibaho na. Kaya sa mo tabi-tabi ka sa mong katabang. Pastor, balik naman yung sortihan. Lapas na itong oras. Nakadaog ka sa imong kaisunan. Kung ikaw magsirap, bisa mo piyong-piyong mo na kung ka na naman, basta nila ka magsitabi, yan yung katapat, kaya nila makakonsinti na itong pamilya. Amen? Tulungan ka oras, upat na ka oras. Hallelujah. Mangayo ang ginubahin na ng mga itsuon. Pero ngayon mo pagtala sa iyong cellphone, pag-gamit at 5 ka oras. Nag-ilong-ilong mo wala, pasado na yung kaon. Uy, alas 2 naman yan, panggoy pa yun to. Praise God. Church, dili na ta. Anong mga butang na church, di na makatabang sa itong espirituhanon. Mga butang na tumangan sa Diyos. Takaan magkagbidyo na cellphone sa Ginoong. Praise God. Ayaw na himua nga ka na mo'y makapalayo sa imong mga prayer, makapalayo sa imong magbasa sa Bible. Praise God, hallelujah. Ditagaan na kas ginawa ng pabor. Praise God. Dinindot na yung mga gamit ihatag mo. Pusa pasilungi sa siya mga isuon. Ayaw na dabita sa mga durong tanan na tumangan sa Ginoo. Ngayon mata mo ni kabuntag, praise God, ang buka Lord, tabangi mo Ginoo, pangayoon ako na imo Ginoong Diyos, na imo kong gamitong instrumento, ang pinitis imo kasing-kasing Ginoo, mao sa mga hulma sa mong kasing-kasing, aron kumuwanin sa imong pulong Ginoo. Dugay na ko nag-enjoy sa imong pagkamayo Lord, dugay na ko nag-enjoy sa imong mga panalangin, dugay na ko nag-enjoy Ginoo sa imong grasya o kaluoy. Kung gusto na mo maduna sa higain ng mga taga-matawaan Ginoo, ihatag na sa upan mga ito. Ayaw po yun, abaharan mo, luwas naman ko. Ikaw na na nag-ingon, maluwas ka na. Yung kamong patay, araw ka maluwas. Kamong tagtrabaho mga isun. Ingon, nagtagatag-ano nga 5 Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon na ang karong tong pabotis mo, mamaluwas.
Pero ang gingon ko nila sa 24:13, apan ang ulahutan hangtod sa katapusan. Lahutay na ini. Busa mag-ampo, as Ginoo, makalahutay na yung kong Ginoo. Upang sa kong mga anak, upang sa kong pamilya. Hallelujah, praise God. Lahutay na ini, mga isul. Dili na ikutob sa bautis ko. Dili na ikutob sa magdawat sa ulimos. Kung dili hangtod ni sa pagtingog sa trompeta. Na mga plagan ka sa atong Ginoo sa Kristo nga nagabuhat. Dahil pamilin, mga tinulanon niya kanina. Hallelujah! Ang pagkamatinulanon mo'y agda sa Diyos ka na to. Di na bayran na to. Di na trabahoon. Hallelujah nga. 24 hours na mo trabaho. Ang pagkamatinulanon na bigitan nila sa mga kasing-kasing sa mga una mo na siya. Yun sa niyo pagbibigar diya sa Diyos ang imong kaugalingon. Ang imong koneksyon nga kanunay ka. Hallelujah! Nga kanunay koneksyon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga di lang ka mamalandong panahon sa Domingos punta mangandang kayo mo simba. Apan gikan sa Lunes, Martes, hangtod sa mga Domingo, ang imong koneksyon sa Ginoo nakapabilin mga ison. Hallelujah! Muna importante kayo na itong atong koneksyon. Kaya wa nato sa may baluwi siyang magbalik o kikinahanglan na ang pilitik siya kasing-kasing ato ka ng batsegon sa atong kaugalingon. Hinumduman nato kanunay ang tulong na nag-aimon siya mga igsoon. Nga ang sanga nga dili mamumunga pagkaputlo niya. Putlo niya mga igsoon. Praise God. Obligasyon nato ni nga mamunga. Obligasyon nato ni nga mudaratan ka na tubangan sa Diyos. Yes. Ayaw hallelujah, say pa mga igsoon ang pagsabot balik tungod sa kaluwasan. Kaya giluwas ka sa Diyos aron nga kita mahimo niyang galamito o instrumento. Ang mga apostoles siyang gitawag aron nga mo wali siyang pulong, aron nga muna mo hallelujah pinsay siyang pulong nga bisan pa sa kamatayon nga gihulga kanila mo nga sa pagwali wala nila ni kahadloki. Praise God, wala nila ni kalisangi. Andam siya mo dawat sa kamatayon. Di lang nila imod ang Diyos. Hallelujah! Ang matuon sa Diyos. Woo! Hallelujah! Church, kumusta man ang pinitik sa imong kasing-kasing karon? Doon na ba kayo kaluoy sa mga kalang? Doon na ba kayo kahangawa kanila? Doon na ba kayo mga pag-ampualang kanila? Karon ang panahon na nila nato na ng batsagon. Ato na ng batsagon, ato ng tinuhaon. Kaya ang atong panahon haduol na kayo. Haduol na atong panahon na sa Apostol Pablo. Ngadto kang Timoteo. Hinaot-unta ang matag-usa ka nato. Mubatit ka pagkakuntinto o katagbawan. Na kung kita makakaon o makabisti, igo na ka nato. Ay siya nga nagatinuha hasta sa pagkadato, mahulog sa bitik, sa kaaway. Panalin nila ka sa Ginoo. Ay napulaw na mo daw, mo, palit pagkakondominium. Tama tas doon, kung sila tayo kondominium, wala magyapon. Ang atong kinabuhi, ang ginhawa, no? Ang atong pagkaon, may na kay kondominium, yung pagkaon, kuya na kayo, buhol din ang mga humay. Kuman, wala magyapon. Kaya, i-rapture na mga isun, baka na iyo pas Ginoo, kaya lapit mo ang kamot, ino para. Ngayon ang Ginoo maulit, kapunan. Baiti ka katong na kong yatiman, o ikay nagasan ako, bisa ko sana nakakanan. Ang imo galing mga apo, ang imo galing mga anak, wala galing ka maka. Gano'y kanilariha sa pagkalagan ako. Atong tinguhaon na pang-iso. Amen? Ako ning, hallelujah, praise God, paghagyo ninyo.
nga atong batyagon ang gibatyag sa atong buhi na Diyos. Kaya kita, mga anak man o natukod man sa mga propeta sa mga apostolis, talagon ang atong buhi na Diyos, mga solang tanang duwag ang ginali. Amon, hallelujah, batyaga mga kaidona, dunay kalag, naragandoy, namuwali ka niya, dunay kalag, dunay paabot, kinsa man, ang kukuha ka niya, gikan sa kamot sa tawon. Dunay kalag, na nagtuwaw sa iyang kagawasan. Hallelujah, kinsa man ang rescue niya, na siya sa kamot sa kahoy. Wala'y lain makarescue na isog kita nga gipatupad sa Espiritu sa atong buhi na Diyos. Kita nga gitawag sa atong buhi na Diyos o kita nga otoridad sa pagwali kani. Ginong Diyos, salamat sa iyong kayo. Kanahigod ka rin ka. Imo kami tinuwas Ginoo. Imo ka, hallelujah. Nahigog magkanawo, gusto nimo kami pagagamiton Ginong Diyos. Gusto tagayin ka Iso Ginoo. Tagayin ni Lord ka ng kaalam. Tagayin ni Lord ka. Hallelujah. O pamaagi Ginoo nga kami makabuhat sa bulaton nga imong gi-request Lord nga mahimo kami kabahin sa mga mamumuo. Aduna tay daghang mamumuo. Nga dili lang nimo tan-aw netong mga mamumuo Ginoo. Nga dili lang ni Ginoo Dios maghimpos sa among kaugalingon. Apan mo adto mi sa mga alalihon. Aron mo tabang ang ani Ginoo. Kay hilog na kaayo sila. Panalangin ang mga idulong kasing-kasing sa mga kaisulan ng Diyos. Panalangin sila Ginoo. Panalangin sila. Panalangin sila Lord. At kini mga pamag-atur mo abot sa mga pag-usapan. Hallelujah. Kahawawa Ginoo Diyos. Kung ang pinitik Ginoo sa imong kasing-kasing mo sa mga mabatsikan. To God be all the glory in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray. Hallelujah, hallelujah.